Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Hearing sa kasong gipasang at batok gatusan ka mga new registrant sa pipila ka mga barangay sa Villanueva, Misamis Oriental gipahigayon karong adlaw. Legal counsel sa mga gireklamo mibarog nga aduna sila'y katungod sa pagbutar sa ilang tagsa-tagsa ka lugar. Ani ang atong report exclusive. Adlang Lunes, dagsa ang gatusan ka mga individual gikan sa nagkadayang barangay sa Villanueva sa Misamis Oriental sa 6th Municipal Circuit Trial Court sa Taguluan para mutambong sa hearing sa kasong gipasang at batok kanila ang kasong petition for exclusion ginuso sa usa ka political party nga nakamatikod sa daw kalit nga pagsaka sa ihap sa mga botante sa pipila ka barangay sa Villanueva. Usa sa ilang mga pangutana kung lehitimo ba nga mga residente sa ilang lugar ang mga nagparehistro sa COMELEC. Siguro no kung kamugyod na mafailan kay aduna pa man kita yung mga umaabot pa nga mga hearings. So dili lang gyud siguro pud mo mahadlo kung kamugyod residente sa usa ka barangay. Magdala lang gyud kamo sa inyuhang mga proof. Una na silang nagduso og reklamong petition for opposition sa COMELEC sa milabayng tuig. Batok sobra 900 ka mga newly registrant. Apan sobra 100 lamang ang na-disapprove sa COMELEC. Rason nga nagduso sab sila og petition for exclusion ngadto sa MCTC. Ang mga gireklamong residente wala na miatubang sa kamera. Apan sa atong pakiginabi kanila, ilang giparugan nga mga residente gyud sila sa maong mga barangay. Gani, adunay mga residente nga ato pang naaktuhan nga gaplastar sa ilang mga papeles isip pamatuod sa ilang pagpuyo sa ilang mga lugar. Attorney, andam mo nga nagpakita na naman, sige naman. Sige naman ang gipakita dia. Ang tanan nga nag-testify o nanistigos nga gusto magparehistro din gusto sila mubutar, gipakita nila sa ilang kaugalingon nga sila kwalipikado nga mubutar din sa Villanueva. Magpadayon ang court proceedings hantod nga usa-usa nga mapatubag ang mga respondent sa maong kaso. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.